Sorry na lagi kayo, darling. Ito kagwa na sa Ang sarap mong kumusuroy ba? Naramos si boss ato. Gabiya sa doy naramos si boss atop na libang. Dugay pa ka mali mga sawan ali. Kananuray pagmasya. Oh, asam gumdagan. Ay, sa balik sa diri magiring-iring sa ta. Naraday mo dali ya. Ada kada. So, kapag tawari na ka, karon mag-itan ka ng yun, tika. Karon ka ng yun. Handok. Siya na lang sa pirmi ay. Ako na sabi. Ako. Ala, ayo, pag ko kabot og 100 ka tila. Iya din ko ang ako na sabi. Nyam. Ay. Asa dapit ka na dini. Ari dapita. Asa man diri dapit kini. Dini ganahan ka diri dapita. Asa man diri diri. Asa man diri dapit ha? Asa man diri dapit? Sabot karon kami mo daog. Nga, sunod ka mo na sa championship ba? Daog. Ato ning interview ning usa ka upaw din hibi kung unsa niyang kuha. Saya pa ba? Tawag ka na kong upaw na usor ba rin manigbasa ba rin magpanusog na yung upaw. Karon lang yung kasako. Karon na makapunit lang yung bato. Ay, pista yatay, tabang. Pista ginatay, kulera. Lini. Buang BBM ta. Lini lagi ko, Lini bahala ka. BBM lagi ta, BBM. Lini lagi, Lini. Lini day ka buang ka. Naglakaw, Chuy. Sa mga dalian mo pa man naman. Ay mo, balik ka lagi ko, balik ka ko. Sa stress na mo. Ay, kulera, kalibango na kay ko. Atay, mangampanya sa ganang buang. Salamat sa pagtubag. Ay baon ang tika nga mas gwapo pa si Piper nimo. Yawa na ni Ron.